guys. Nining time guys. Moadto mi dito sa Kamam Floor Borato. Magbaklay rami guys padulong sa ilaha. Mutabok lang mi aning suba guys kay hunas naman nabaw na pod. Maagi naman namo ning maong suba. Tungod sa dako kay hunas guys oh. Sa una araw man ning lawma. Tungod sa paghabagat guys, nanabaw na ning maong suba. Tungod sa bunbon nga nibara sa baba ni ini. Kumuha to mig merkado guys, magbaklay nami. Akong kauban guys, ang akong mister. Gauna lang siya naho guys, kay dali ra kayo ni nakatabok. Ako guys, hindahan pa man ko video. Mo nang nadugay ko ani guys, wa ko kaapas ni dya. Pero aran yung ninduta tanawan di ay dinri daplin sa baybayong kung baybay to baybay bita ka mangudak. Lamia ka itanawon oy. Pati ang langit. View kaayo guys. Adol ra nga mo ang Pinoyanan ani sa ila ni Ma'am Amy guys. Kung ari kaagi sa baybay. Mag shortcut lang ka ani. Ulay ba? Tiger. Balik kag tabok ng subak ka. Balik ka balik. Huy. Balik. Ikaw ha, balik. Huy. Isiaw po yung mga ero na ho guys ni ayaw. Nitabok sa suba. Gaguol ko kay basin og bugnoon ni sila dihas merkado daghan bang iro kay detong dapita. Ako na pong ning gipang-abog mo balik. Ikaw ka palingog-lingog ka. Uli balik to ka. Si Tiger may gahig ulo. Layo man among lakwa. Laka uli to ka. Uli na lagi to ka. Ikaw. Pangay glaw ko to ura ba ko panglawom nimo ka. Laka uli to ka. Kana ka to na si Tiger. Waiting to Hoy. Uli na. Go. Kana uli na ka. Lah. Mutuo na bugnoong gani ka are. Mo ni baybayin daplin sa merkado guys. Nami kay tanaw ng ilang baybayin na ring merkado. Luyos slaughter. Arang hinluwa ilang hunasan ari guys. Tungod tingali sa paghabagat no. Na wash out ang mga basura ani. Awa inoy bawod. Awa na kaadyoy kuan. Wa na ro kaadyoy singan aning. Oh, pero naidag uma. Mga mananakit. Are may sawang tigigdaan. Lagi. Na kanang bahay paabangan bagi. Gibilin. Oh. Guys, nakurat man ko guys kay kining kahuya pamilyar man na ako. Niabot na din pagkaanod no. Murag dito man sa kuan. Dito sa tabok sa suba. Iabot lagi in taon ani tungod tinga sa bagat no. Aning dapita guys atong makita na malantaw nagbay ni Ma'am Amy. O pagpadong nako sa ilaha guys. Akong makita ang mga siwol ani oh. Parang habuga to ilang mga siwol. Lapad o manindot nga siwol tan-awon.
Apan tungod sa kadagko tingal sa dagkong balod tong naging mga semana guys. Atong makita ang kapilya ani, arang luuya tan-awon ang maong kapilya guys. Nagubain taon ang luyo nga bahin sa kapilya. Luoy kay tan-awon. Tungod sa kadugar na sa maong kapilya, dali ra kaayong gubuon sa dagkong balod. Makita po nato mga lubian ni guys na nga tumba oh. Luoy kayong pamalandungon. Nga ang mga tao sa baybay, luoy. Luoy kayo ang kahimtang sa manako. Kayon kog ako rin gaguon sa panahon sa habagat guys. Naapa man day labaw pa nako ani oh. Oh, dinhi guys, mao na dyan ang baybay nila ni ma'am. Atong makita sila si ma'am ani naa sa baybay. Naglingkod. Daghang salamat guys. Bye-bye.